Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Ug ingon man nagpalit sa mga tambal. Sigre, giba. Matansyang. Ni siya. Dili ba? Ni ang imong kabit. Ma, Please, Cracky. Ayaw pagpakita ni Mama Tansyang. Kaya tingalig maura hinuunod niya ni makaingon nga may dautan mahita po niya. Shit. Cracky, utang puot, maluoy ka. Sakta ko. Cracky, Sige. Pero magpaabot ko sa mong tawag. Kaya kung di ka gani manawag na ako, human sa 2 ka oras. Kung di ko mutawag, adtuon tigil ka sa inyo. oo, mutawag ko. Manawag lagi niya ako. Magpaabot ko. Sige, I love you. bye na. Huwag ka makadungog sa gisulti. I love you. Yan ang kiputol. Damn it! May pagmamatay na lang ng tigwa nga haron wanay maghasulog makasamok na mo ni Corina. mamauli na ta, matansyang. Nahuman akong CR. Nag-CR ka o nanawag una ni Adtong Greggy? Matansyang. Bisa na lang sa imong kahimtang. Muhangyo lang ko nga dili ka. Di ta paghiskot og butang nga makatrigger sa imong kipati. Tana, manguli na ta. Kung gusto ka nang mauli, uli na. Dili ko mauli dito sa inyo. Ha? Pero ma, Ni rong taod-taod si Sipin nga akong tabang-tabang dito sa bahay. Siya ray muda o mutabang na ako paingon sa akong bahay. unsay pot mong ipasabot, ma? Wa ka makadungog sa akong gisulti. Si Sipin rang muda o mutabang na ako nga muuli paingon sa akong bahay. Pag-uban mo si Greggy paingon sa inyong bahay ni Franceng. Matansyang. Ni si Sipin na nagkuha ako. Lakaw na. Biyain na ko, Corina. Lakaw na. O, si Pen. Palihog in taon ko ni Mama Tansyang, ha? Ay, oo, Inday. Ginoo ko. Oh. Hello? Tuwa na si Mama Tansyang uban ni si Pen nga iyang alalay dito sa karaan namong bahay. William, sa pamay mo gipaabot. Muraw na ko sa likod ng ospital. At tara ko dito maghuwat ni mo aron ma-pick up na ka. Mahimo bang muna ka na lang? Muuli lang kog ako ra. Kanihara ko nagpaabot ni mo, niya mo ingon ka lang, ana, sa dakong kasayon. Sa magibuangan ka na ko. Oh. Bawon ko ni mo. Pero Greggy, Gipadagan ko ng auto. Muraw na ko. Hindi ka ako dito sa likod. Naka na dito ka nagpaabot ako. Ay kung pinaguta. Greggy. May mong bagdilig ko ni mo padunggon nga mo hila ka. Sa man waga pulis pag inilang. Naaram lagi dahil na.
Mahimo ba nga ana lang ko nimo i-drop sa dapit nga wa kayo itaw? Ug duol-duol sa parkingan sa tricycle paingon sa amo. Maglikay na lang ta nga may makakita na ako. Kung kinsay nag-ingon nimo nga muuli na ka. Ha? Greggy, Timingaw kay kunimo ron. no. Pauno nga kining auto. Manhaog ko. Muuli na ko. Kung naingnon ta ka nga dili ko kinipaunungon. Sa may mong buhaton. Greggy, Kung gusto kang muambak samtang magdagan kining auto, ambak. unsa? The driver you're calling is busy at the moment. Please try your call later. Katulon na ako ning pagdayan niya pero wa to baga ni dudot ang akong tawag. Tingklasi pa diyan niya rong mga orasa. Karon lang tingalin taon bumalik kong tawag niya. Timingon na tingin ako sa break time. Wa mo duty si Jake, Sir Franz, no? Oh Mark. Wa. May gipamati ko no. Mao ba? Siya to imong gikasulti sa cellphone, Sir Franz? Dili. Nanawag lang kong suway sa akong anak na lalaki, pero huwag niya magkasuti. Ano man? Wa man niya ito baga. Uy, ngano man? Oras pa sa bronsa iyang klase, Mark. Oo din, no? Tingklase pa man di karong rasa, sir. Bitaw. Sir. Doon nga tag snack karon inig break time, sir, ha? Wapas lang tingin ko nimo dito sa kantin, Mark. Manawag pa ko sa kong anak. Oo din, no? Sige, sir. Sige. Sige, Mark. Sorry pa, Francine. Pero di na ako kaya nga makabati sa imong tingo pa. Nga, maghuna-una sa butang nga akong kikadlukan. Kuya! Kuya Dudut! Si Miles, Kuya! nandiyan ni manguran, gawas man. Ano may gawas man kang klase pa man mo? Kita na lang na akong naapag ka. Dili lang dyan ka mo eskwela, kuya. Magwat ako ni mo, mamuhi na mo. Magdungan tag uli sa ato. Basta ha, waton ko ni mo ha. Kay narapay manugsog na ko, kuya. Si Yandy, karaon kaayo, sugsukan. Yan di. Ingna kong sugsugon ka. Imong sambagon, kuya. Dili oy. Ako la pasidanan nga dili ka gara-garaan. Kay musa pa gani siya gara-gara panungog nimo kana Yandi. Na. Makita gini niya unsaon ako siya. Awa niya. Isukan, kuya Dudut Ibalitok yun ako siya. Niga Di ta manghilabot, Miles. Pero di siya ta magpahilabot. Balitok man. Uy, imo rong cellphone, kuya. Gisilent man ako nga ako kay may bawaan niyang mama nagdako. Imparguhonon niya. Ayaw paggara-garaan ng imong cellphone sa inyong room, ha? Wa man, gud nila ko ipagawas gud. Niyara man sa akong bulsa. Kaya si Yandi, bantay na, kitaan ko na. Basta maggara-gara. Tuwad yun. Tuwad na sad. Oh, si mama nag-text. Hala. Na-hospital di ko na si Lola ganina. Pero, nakagawas na, nakauli na. Pero tuwa sa ilang karang bahay. Uy, ano? Papiton ko na ko niya dito sa ilang Lola. Huwag ipatanaw kon, okay ra ba siya dito? Makuyog ko ni mo, kuya. Kung matukang lula, makuyog ko.
Kinsay mas mayong muda na mo ni Francine. Ha? Kinsa ko rin na. Ang akong cellphone. Wala na mo gi-off. Si Francine. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!